Asa mo sa nang hitabuan na? Imo man ang gihubo, imo maghatag niya. Magkalagot kayo. Iya kong kugos og pahubo. Para magkamay gusto kong utang. Sana nimo ngano yung sa gihubo? Nya, maabtan pa to na taron. Napakato siya sa bilyaran. Nya, napa siya dito? Ay sos, ato sa kabilyaran nag-istambayan. Na, tuon to na. Ano ito magagan si Pikoy? O, laki! Ano lagi ito mga lagi? Uy! Anya, unsa naman orasa? Kadugay pa na niya? Hatulat lang good. Unsa man tao ni siya. Ay, mga gira lagi turon. Uy! Bantay Isa. ka. Ari, good! Ayaw, gagan! Uy! Ay, gagan! Ayaw ma! Sabukan ninyo! Asa na mas Pikoy? Ambot mo ko kay Bao! Nangita magani ko! Ari, dali, be? Sabukan ninyo! Yung sa mayon tuyo na kugot! Hindi mo, no? Asa na mas Pikoy, hambay ko pinahita! Pikoy! Lugay, nakuha ka kitang Pikoy. Asa na mas Pikoy? Kumusta naman siya? Wala ko kita Pikoy! Pila na kaadlaw nangita bitaw ko! Wa man ay klaro pinuyanas Pikoy god! Gimingaw na kay kong Pikoy. Wadyo may magkaistoryahan na ina. Yaw sa ako man na to na! Nga wa man ko kita! Pagtarong, ha? Napailadyo na siya nga guilty na siya da. Dugay na ka na siya mapakita na ko. Pagtarong, unsa man jud? Uya pa to sila itong bayhanaw, dili na. Dili na lagi to sila uyab! Sa una ra to! 5 katuig ab akong giingon mo sa una nga uyab to siya sa una 5 katuig pero karuwa na! Pagtarong ba, tugan. Wali kay katugan. Mauna na ako ikasulti ninyo nga uyab sa una sila karon wa na. Unsa man gyud tasyo? Ang pagbati na ni Pikoy ni Karina, tinud-an din na. Pagtarong din na ha? Pagtarong mong duha. Oy, basig tinudan na siguro ng iyang Pikoy oy. Kaya nga nung gabuang man siya og di siya kitang Karina. Unsang klasihang tinud-anay? Unsa man duwa-duwa? O sinsiro na iyahan ako? Oy, tinudan na siguro ng iya oy. Di, magpangita man sa nimo. Ba simpeng nangwarta lang mo na ako, ha? Usay pangwarta god. Pangwarta din na nga magsige mo sa pangita nimo. O pangwarta pa makakwarta din na pakita dugay. Tinud-anay ba ni ako ang kang Pikoy? Hoy, klaro-klaro lang ni ha? Tugan dyan sa tinuod. Unsa man to giingon ni Pikoy nga ikay nakagusog dako ni Karina. Tubaga na! Kasi kasulti nimo. Si Pikoy. Muna sulti ni Pikoy. Oh, mao na. Ay, ngano nagduko-duko man ka? Ikaw siguro na ibog ni Karina, dili si Pikoy. Pahamak ni Pikoy ng katiha eh. Tinuod ko sa mga Pikoy. Na ako'y nakagusto ni Karina. Pagtarong ay! Lagi, tinuod. Magon ka noon! Ay, sukmagon. Sukmagon di ko nimo. Nga tinuod man giingong Pikoy. Nga ako'y nakagusto mauwaw lang kung maingon nimo. Di ko ganahan mo ay! Bahala di ka ganahan mo kung nimo. Pangagan di karon! Laptop pa kasulti, inyo lang gibinangan si Karina. Pangutahan na nimo, ninyong duha. Unsa man? Ipinuangan na kong Pikoy! Sabi na kong tinundanay na tuniyang ako. Sige lang si pangwartahan na dahi ko niya. Mo na kung giingon nimo. Ang gibinangan na ka ni Pikoy. Salig kay kaniya. Sabi na ako katayang pambisita na ako. Ako to, si Tasyo man dahi ko na to yung ikuan. Lasing nagkuan din ha. Mo na din ha diha. Kuya kong ganahan. Ay na nito si Pikoy lagi. Dili dyan mo baga to ni Pikoy. Tuo lang na ako. Karina, sorry na kaayo. Kinumdum ka itong una itong panagkita. Katong first of the sight. Dako mo kay kung gusto ni Magod. Mauwaw lang kung maingon ni mo. Sorry kay Karina ha. Sa akong gibuhat. Katong hinumdum katong namisita si Pikoy sa inyo ha. Ako man to para ako man katugod. Nga dili ko kaako kay mauwaw lagi ko. Sorry na kay Karina ha. Anya, wa mo gusto nimo. Mao na din ha. Kamong duha ni Pikoy, sige magbinuang. Kay bao mo, pagbisita ninyo, nagtuo si Pikoy ang naay gusto. Ikaw di ay, nagpakaon-kaon pa ka dito, nag-request pa kag soft drinks. Mao na din ha. Mangingilad mong dakgo.
Mao. Ay mo pagingon ana jud. Nakaminos yun na sila nako. Nagtuo sila nga bula ko nga ilang ipasa-pasa. Day, Karin. Basta ako, asking ako ng tira dito. Di ko mo daw sa inyo, Perje. May adlaw ra mo nga makabawas yun ko ninyo. Sige mo binuang na ako. Mauna ko giingon nimo. Nya unya mo tuo na kanako. Kato si Pikoy. Di jud to tinud-an na iya ha. Kanan si Tasyo? Naginuta na. Ikuha nang yung tasyo, kaludloon bala. Ha? Ha? Uy! Utog! Utog! Patay biyan. Uy, bis makabaligyan ako. Utog! Nga nung tago-tago man ka! I know you! Sobra! Nibay yung kukuwats para mo ha. What? Tinuod ka? Pagkita ka. Awal ka to. So ba na, ibatikin na. Ilabay na na, kiwa ni Ayo. Huwag yun ko magtuo nga, bisag akong pintas Ay, akong yan, gihatag kalo. nimo. Nya, imo na kong baslan, ngay nani day ka mahal. Tarawa. Inangga jud ko nimo. Talawa nga, okli nga akong ibalit. Mukwatas para kay tinaw kay mong naw. Talawa niya tayo. Hubuasan yung t-shirt kay kanina. Ano man? Lacoste ni. Kipalitin ako sa Yuki. I thank you. Okay. Kaya ka t-shirt. Okay ka rin sa kay Ukay. Oh, Oh, sige, sige. hubo, sabi. Hubo, ano kayan ka? Ang kalimutin pa sa tulog yung kaya ano yan na. Hubo na sa pinagpintasa. Kaya ano yan pintasa. Ano yan po ani. Oo, ngayon kayo. Okay na? Okay na kayo. Ko? Ano na kayo kakalo? Nya Okli. Kung ano ba ang salina. Nya. Kuko pa nun ako. Uy. I say goodbye. Ato sa ka. Uy, Otong! Ang akong kwintas, uy! Ay, nagro na! Basta akong umala ka mo! Labi ako ton! Uy! Pakingay, Juan! Ay, ako na! Pakingay, Juan! I'm fine! Okay na ko. Are you okay? Bye. Okay na ko. But, nadindiin lang kong pangita. Wadyo ko'y Pikoy nakitaan. Unya, wa jud sa tinuod naghigugma ni Karina. Unya, ang iyang ex, wa jud sila nagbalik. Wa naman gusto sila magbalik. Katong babae, mo'y gusto ni Pikoy. Magsigigukod niya, pero si Pikoy, wa naman yung gusto niya. Mao ba? Oh, sa to pa. Wa jud na uyab si Pikoy. Walagi. Tarong ba? Walagi, anong? Sige medyo kapunta na about ni Pikoy. Yeah, nasa something ni Pikoy. Wala manggod. Saba dia oy. Unya, sana na si Karina. Ikaw na ibong magang Karina. Wa manggod. Magtarong ba? Awo, naibog. Tinuod na jud na imuha. Pinudan na, oy. Nya, tabangan ko nimo. Unya, sa tabangan sa kunimo.
Ha? Sa unsa? Di manggod. Si Pikoy ba? Nagkasihanay mi ingon manggod to siya nga. Nakagusto siya nako. Unya, makatabang ka. Ha? Buti mo pasabot. Si Pikoy, ganahan ni mo. Wow! Makatabang koy! Saman? Mao lagi sa una. Di jud ko ganahan anak ni Pikoy. Karon bura naman siya si Derek Ramsey. Ay, matabangan gini ka. Batabaw si Pikoy. Tabangan jud ko nimo Oo, tinuod. ako'y bahala. Basta tabangan sa kunimo. Ya tinud-an nimo kang Karina. Kagusto jud kaniya. Tinud-an na, ay, ganahan ang pagkugod. Oh, Tabangan kana. tika. Magkasinabot jud ta ana. Yee! Naay problema lagi. Ha? Unsa man? Gaduda jud ko day. Si Tikoy murag tuwa sa buwangga. Ug akong apason. Sus, problema lagi ko sa pamiliti. Wa jud ko'y kwarta. Nakadiya day. Ha? Nakasiguro ka nga to sa Sambuanga? Unya, pila may plite sa Sambuanga? Mga tupay naman siguro day. Kaaral man ko sa economy. Nya back and forth. Mao gina to 5. Nya og makaadtor ko sa buwangga day. Akong English Pikoy. Sa imo gisulti niya. Sige day ko, madyo ko day. Sige ha, bantay ka ha. Halim para ba ni sa baboy? O, dara. Dara, pagtawag Oo. niya ha. Ang pingi dyan na. Yung nag-isipik ko'y. Oo, ako bahala. Abot yun akong ingon Ipaabot. nimo. Oo, ako Abang bahala ni yun. paabot mo ya. Salamat ya. Adto na kumulan ka karong gabi. Sige. Ano yung mga hatag mo sila? Ay, may lisan mo katuloy mo. Kuha mo na si Nina! Nganong imo ako tawnin sa nina? Nagabag ka? Hinatangis akong boyfriend? Sir! Kuha mo na si Nina, sir! Rinlosad! Kalo! Rayban! Tanan! Kuha na! Sir, yaha mo na ng mga gamit ko na, sir. Kaya may pasulob ni mo. Kasi ligatag ni mo. Utog! Oo. Nganong kailan makangutog? Barkada ko yung utog na god mo nang yang gikuha nga kung kwan kung sanina kay utangan mo ko niya. So, mao ni Silvi gibayad nimo si mong migo kaning mga sina nimo. Oh. Nya sa may plano nimo ani? Ako ginangwaon sir kay mo kay sanina gyud. Tao mo na sir, iyam ko ng kwaon sir. Ha? Nya, magkunsa naman lang ko. Ako mo yung sa nina ani. Ako na nun sa'y maghubo. Na, wadyo tayo mahimo sir, imo dyan ihatag sir kay nakasuwat mas balaod sir sa RA1A Comprador di Malapi na bawal lang yan na mukha gamit. Imo dyan ihatag niya, kaya ham ka na. Ubo na, gaton! Kung dili na ubo ni mo, kaya hatag mong duha ni utog. Na, wadyo tayo mahimo na sir, imo dyan na ihubuon sir, ihatag dyan na ni mo niya. Pinigit si utok. Pahabag din ako pirmi. Sir, pwede lang kining upper sir. Ay lang ning lower kay mawawan ko. Sugot ka na, apiri hatag ni mo, wala mo short. Na, di kita pwede kaya ako lang pura pirte. Imo sir, iya dyan kwaon sir. Sus. Sa ako man. Oh, sige o diha ni. Oh. Na, hatag niya sir, kaya ham mo ni. Sus na intrasan di. Kining niya. Siyempre. Sus. Kakay bi ano eh. Kining relo. Intrasan di. Siyempre, huwag mo na. Tatanan. Sus. Yahak bi ako eh. Ha? Amat. Dakili. Buha na. Ah. Taas bi ano eh. Intrasan din shirt. Apil na, katanan. Asa mo na dapitan ng inyo? Kaya ako lang siyang ihatod. Ah, sige na pwede yun. Buha na tanan. Dili na pwede, nga ako lang ihatod sa inyo. Di lagi na pwede, lagi. Susubuon siya di ay ni. Siyempre. Ay, ani. Kauhuan niyo ay. Mga tawag kakita, no? Kahahak di ani. Imo! Sinsya kay sir. Siguro dyan ulit abang niya sir.
naman pud ka. Saan naman taon ka, uy? Ano magsag ka? Hilak naman pud ka. Si Pikoy na sa imong ginahon na. Ingon ko, kalimti na to siya. Dili! Ligagon na ko, kalimta si Pikoy. Gusto dyan ko niya. Bahala na mo diha. Sagway klaro. Ako pa nimo si Tasyo na lang. Kato, ninot kito si Tasyo. Di ko ganahan lagi ang tasyo. Ipaglaban dyan na ako si Pikoy. Paglabang nimo, bisag walang kagusto nimong tao. Mutuo ko. Kung si Pikoy may nimo ingon dyan na ako. Nga wa siya kagusto. Di ko ganang kung storya lang. Karen, move on na. Move on ba? Ayaw na lagi atong Pikoy. Kay kapag wala may nagastorya ni Tasyo, nga wa jud to yung nakagusto nimo. Tuo lang nako. Di pa jud ka mo tuo? Ayaw na lagi atong Pikoy. Dili! Kung dili si mismo si Pikoy ang istorya na ko nga wala siya kagusto na ko, di dyan ko mutuo. Gusto ko mag-istorya na niya personal. Asa na na siya? Basta di ko ganahan, ug lain-lain mga istorya. Ikaw, di ko ganahan, ikaw istorya na ko, ana. Gusto ko si Pikoy ra dyan.